Hello guys, maadjong gabiin natong tanan, gabiin na ron kay mag alas 6, alas 7. Gikan kog merkado guys kay daay gi puha lagi. Naay ning hatag parang nanay og tatay. Gikan gipadaan ni Ate Ruby. Salamat kadto sa naghatag danito sa Hawaii. Ginunay magbaw sa mong gihatag ate. Pangkuan ko na ni pang birthday na nay pang palit og gatas. Dagi pang palit na ni Ate Ali yung kuang nanay dia. Tambal. Salamat, Day. Dara nay. Salamat, Day, undo. Day. Ang tao mananaw katigurangan, tasikit tagagas at ginom. Vitamin B1 B6 B12. Para mother. Inja, asa man ni? What is this? Milosikam. Tapos ko na arthritis. Your milk. Salamat, kita. Mantika. Nagpalit na daan upuan para pansitan sa birthday nanay. Inja. Kani mga importante kay magsimag kuan og kape ug gatas simpla. Og tinapay. Panay. Og fried chicken. Pizza man ay. Ha? Pizza man na. Das Hawaii. Ha? Nasa Hawaii. Si Ate Ruby ba dito po? Di na mention. Ay, kajus na sa kado no. Ginuhuli nila kanuna. Dara sukli na eh. Nagkasip din nila kailangan na ganun buwan. Sukli mother. Keep that sukli. Haway, sa ganun naman Ay, natin sa ang pagkabutan dahil salamat kita aso. Ang grasya ang desire na mo. Salamat kita aso. Ginoo na magbalos nimo. Ninjong tanan guys. Og nemo sa. Og nemo te sa naghatag. Daghan kaadjong salamat. Lipay si nanay. Kami dari lipay mi. Og isay kalipay nila na nagtatay. Mas ikalipay na magdako. Sa daghan jud kaadjong salamat. Salamat, Day. Mga grasya. Meron na. Sanitizer. Ang mayo ko na ginuhuli na kayo nila. Gikuan ko na eh. Sakit ang sipon sipon ko. Itong pwede. Mga mga mayo ko na. Ang silipon. Gipalo na ginoo. Matinabang yung mga tiguang. More blessings to come, ma'am. Aute. Salamat ko sa kaado day. Ano, kabulano na ay? Ha? Ngayon, buhol? Mas Hawaii na. Pero bulano, sibuhan mo. Oo, nakalimot ko. Kuha na may kuwang daan eh. Ag mga sahog. Nagulutan ka, Joy. Kaniya po na tanay, gigutom ko na. Gikang scouting liksian. Chat mas bingbing mo pakuha. Dito ko yung tapat tay. Nay ota nay. Ako ni Ali. Wala pa sila simbahan. Diyan pa ko to. Ikaw na malit na ay? Kati ali na malit dani. Igora nga gikuha. Kay gikan like scouting liksi. Scouting balik ugma sa kadlaw. Fried chicken, mother. Mangina kaniyong ko kaya sudan po lagi. Matay sa. Mga bata, kami po. Paon mo po rin sa fried chicken. Ja, kuan tay. Basin na mamilagrohan si Tiri tay. Kay mamove man nagkitsang operasyon tay. Salamat mo tas Ginoo ba mamilagrohan. Hindi na tama operahan. Nag-opera ni sa tayo. Kaniya man anta to. Ja, mamove ko no ni Kalunis. Mamilagrohan na yun. Basin, madyo man itong maling Ginoo. Pagkadyo mo na dyan sakit sa kasing-kasing. Sayang. Na di maoperahan. Hindi mga pirahan. Oy, grabe. Salamat ka do pa. Dapat amang hilingan dari araka. Amang hunahunaan pong kapuhan. Araming gigisa. Kaya, Joy. Upaw. Mare, berta ng apo. Buhutan ko nung di mapikil tay. Wapaw. Lami ka jug ota na. Salamat ka jug pa. Na ay kuan munggos o kubasa o kamunggan. Salamat ka jug. May tagan nga apo. Basta manghihatagan ka, malaki dagang grad siyang maabot nimo. Uy, di sa di ko mo kiss kay walang tutundan di. Pwede ba di naman mo apil og magdadyan be? Lamok kay, dako na imorg turidyo. Kini mga tagay ginumimos ay. Kini mga tagay ginumimos.
Grabe yung grasya niya niya. Nalapan. Pinanggaling Ginoo. Mura gud pas nagkuas ang motor tay. Lagi, Di magpa-mention o kanang sa tong naghatag sa rate. kana mga inunay, mga atang Uy, ako bad manang nga nabi ayo. ang ilang grasya na, pilo-pilo ko na nga, grasya Ginoo. Pag sleeper lagi kay bag ng siminto. Taga paragtas kinabuhi. Kung saan yung utan na taysa, Munggos man lami man yung kabray. makumulang na taysa. Na. Tata, daw ko pas ng agay. Ganong upudahan mas natiri at taysa. Lagi sakit. Bata pa na ay na ay, pinaidag ka lang niya. Ay, bawa na. Ba na nakabanatan ni apaw. Ala pilik eh. Ha, salamat ka doon nimo ate nga naa sa Hawaii. Ala pilik eh. Sa imong gihatag. Pilik eh. Parang nanay ug tatay. Ding. Manihapon sa amin, manihapon dahil tanin yung tanan guys. Dang. Ala pilik eh. Sila pilik eh. I love you Aliana. Hello guys, madung adlaw na tong tanan. So karong adlaw day guys, adlaw Sabado, duhang adlaw nga mag-scouting silang liksi. Na kaligo na ni naman na ni kaon. Mga anda tayo ninyo guys, sa gamang kuan sampurado, sam. Kay kaanda may tablidya gihatag ni Mama Julie. Salamat ni Mama Julie. Ja, ambi sa kuan bi, open sa to palihog dito ah. Brown sugar katay butan na rin kaya gamay na rin. Nga. Huwag mo kuan dito. Ang vitamins mo na? Ano? Ang oplusyon. Kaya magkalimot ka po. Yan, dali saya na. Mama? At susunod ka doon kay Manigro sa dali, dali. Lahat nila ng asno. Diyos, Ginoo, pag-amping ito, mahug ka. Tabangan mo ko. Maningan na na kaya pwede ka niyo. Huwag ka may taysa. Kuwangan kong kamay na yun. Pareho mo sa ito. Ako nito. Huwag ito. Kay, di mo po na. Si nanay kay di man hinamis. Kaya pinangis. Nakapigan nila nga kung kay tabang mo parang tabi sa nanahang paminaw pero sila. Excuse me. Uy! Panudlay sa kuna-una ko, pamahasan ni mong buhok sa talian. Kaya pabitaw po, pwede pa mag alas 8:30 mag-tubi. Kaya gahapon, nagparid naman mo gahapon. Mga antanin nyo guys. Nagikan mo kung awahi ko kaon kay nagkuhan ko sa itong mga puti nga gipang babad. Hayayon na naman to. Gibabad pag daw ni. Gitarurog ko. Gimingaw po kung tatiri taysa. Mm. Ay, kung vlog taysa, Hi. gimingaw pa ko taysa na ko ganas pa sila mga pirahan taysa. Aglos yun. Kanira. Operasyon ra. Kaya naidagang makla dito sa eskwelahan. Lamok. Unta pa may mag-isa ka di mahug ka. Murag nas ilam ng kurana nahugod to. Tong pink. Purmang nanay. Nara ka-cute. Magpurmang nanay te. Nagnana. Magaling nga po na yun, no? Magaling nga man. Dari nga kukut dari Magaling mana. nga ibrasan na sa agi ko. Wala nga nakuha na. Ang lagtik na wag mga dalitdik. Anak sir. Hagaling nga ibrasan ko at tundok. Hindi mo dyan iba. Di mo kuha kay kana di nga naman ganun. Ayaw sa kwarto. Ay ko. Ano ba? Kumot lagi na taysa. Ah, operasyon. Lapik eh. Papa, simuta ko taysa. Di mag-iniyat na tulik siya. Ingo na ka sa ihatid na dito. Balik ko na ka na kaya ko ilang po importante. Kumot ka ato taysa. Papalikod nga na taysa. Laki naman ka. Meron ka rin. Para magmuta ka ato ma. Ang humutak ko na ka do. Agata sa kwan, bere. Napang to isa.
Isaha dito tayo sa. Ito nga mo, ganahan ka. Luod man ka dito tayo sa. Luod pero lami. Luod ko no pero lami. Isip mo na. Sik. Ko, tagal sa alyan Yung natin. mama nag-i-vlog ni Kun, i-vlog sana kay Ting. Yung ginapagana. Bright ka doon, no? Ba galing mo ako mamalik, magaling gana mama. Anak ni. Manay preso kong gatas. Preso ulit man na. Likas ko anak. Pabaw-aw. Ato. Mga nung nitaw Kawawa, o, dito, pa rin, mas may- magpagkasal mo ma. Wadong na Pakaslan ako no imong mama. Sana all Madulong pakaslan. tayo sa, malipay ko tayo sa. Sana all Si pakaslan. papaduna sa tayo sa. Tagal yan ah. Tagaan ka, Lexi. Salamat sige. Sudipan ganito. Sudipan ka. Ano mo katawa? Salamat. Yung hasing ning tinakot na eh. Magkuhan na to ha. Ha? Ano lusad Di ko ma- dingding na ha. Dagan-dagan kay. Ito ako manood sa konsol nga kuan. Dali ra ba ka madamag. Ginaw ra bag mo. Ihatid mo na ha. Ika ka na ha. Wala bag kimpi-kimpi na may. Untiin. Liwat ni Lister ni. Hapon. Si Lexi. Di man ko kimpi na no. Di. Liwat lagi sa papa. Ang dali awan Sit out. mo tatay Papa sa. be. Ang tawag di mo? Ang dali Kaya ako awan na, kumpi ko na yun. Agi mo kaya wala sa mong tuhod. Mapito na sexy ang dali ra madamag. Ay, mo papadol dati kaya nga nang tingin ka ka onda dira. Wala di madag Miss Universe di. Ako na, ako na. Ano mas imong pa ah. Ano mas imong tiin. Kumpi ko. Mas imong tuhod pa. Tanaw dit si Jao. Agi dalik si nas tiil. Lamig ka jud kag mami. Ano may mag-coslik silig. Bahala ako'y magkagidlay di ra man kag anak. Mauna. Mauna na eh. Wala lagi kailangan na anak alibrahon din. Kumpi. kumpi po ka ma. Aper. Nahasta ni rin kumpikat. Magto na mi guys. Ning ami nakabe. Ang gida. Smile be. Magkuan na to amping ha. Di mi kasabaan dani? Ubay sumon mo buti wa. Hala, ay sumon. Jati na. Pili sa amig hinog. James. Kita taray. Nagbuhay lami na yan. Undaw, di sa manday lami. Maki. Kani magud ni kay hinog na. Usok. Wow. Di rin sa masugod ng libre. Nagbuhay pag-iya mo. Ha? Ayun na. Uy. Ilaw. Kato ta hinog. Ha? Kato lang yung dako na. Pwede na na. Asawan. Dabong pa man na James. Uy, maluoy ka na. Ada apikas kau. Sakto na. Buti pumunta na yung pangato ng bahay. Namunga na. Nagkapit. Hala, hilaw pa manggod na. Ara ka green pa, pero gisamdan na ng James. Sakto na. Sana all gisamdan. Lakaw na ding. Tagsa mo. Diya, lami ba? Lami dyan di ato no. Abli! Pwede na ba? Daaram deg highway. Kapay daghang. Imo bitaw ni James. Lami as buongon oy. Dagka guys. Nagpalitan ng bahay. Tiya, gara pud. Kuhaan ram to imong naggitupukan. Kato darang hinuga to yelo nganam de garang hinuga di maot di ay. Sa aring ko na. Sawaag Iba. na de bunga. Tawagan eh. Alayang nang lupad na.
Laruan na lagi. Yehey! Way kurente. Nice joke. Gamitin ka yung balon ba? Gipaong kay. Siga-siga na lagi. Ayay. Surprise. Way kuryente. Balik na pa ni Ron. The kurente is in. Balik ka na sa una mabayan. Lights pamanggod.